Day? Ay, gibati ka? Ambot, Yaya. Kusog man kaayo ang kulba sa akong dughan. Ay, kung nauna ka tingaling dong Ramil o ni Pauline nga naaron sa inyong kwarto. Wa man, Oo niya. na-immune na lang tingali ko sa kamatuoran niya. Kibati lang kong sobrang kabalakan. Higay mo na. Silong niya o sinula. Kung saan ay nahitabo nila. Wala ang tay daw tanihitabo kong papasante. Aw, kung simba ko doon ay mahitabo, Day, imo ra maghihapon ng mahibawaan ba? Ampo lang gyud aron makaligay sila sa disgrasya. O Yaya, wa na ko kalimti ang inyong gisulti ni Judy. Taliwa sa mga kasakit. Way laing hinagiban ng ikasaktan, kundili ang pag-ampo. Kana, anak gyud Day. Kinahanglang dili gyud nimo wad-on ang imong pagtuo sa gahom sa Dios. Kaning tanang krisis nga may abot sa imong kinabuhi, Day ba? Mulurang raman ni. Tanawa unya. Di ba? Ang unos muhunong ra magina kung mapulaan na. O kung muhunong na ang hangin, ang kusog nga hangin, mubanos na sab ang sobrang kalinaw. Di ba, Day? Maayon ta, Yaya. Nangandoy yun tinuod ko og kalinaw. Pero sa mga panghitabo nga naglibot na ako, makabaton pa ka ako og kalinaw. Ang Diyos ra gyud inday mao angay nimong saligan. Mao ayaw gyud lugat-lugaki ang imong pagsalig niya. Hibaw ka? Milagro, pangayo og milagro sa Ginoo. Milagrohan niya ang imong kinabuhi aron masulban na kining tanang gumunhap tanang problema nga miabot nimo. Sir? Sir Bart? Oras na sa pag-inom sa imong tambal o sa imong vitamin, sir. Gusto intahan. Dong. Lang, unsa mo ka? Dong. Diliyo to karon sa presinto. Ha? Tuwa. Nang-hold up ko no. Unsa ba ning balita ah? Imposible ka loy, di makahimo si Bailiwan eh. Ubanitahan ko dong. Ato na to imong amigo. Unsa ba ning balita agud? Hold up. Mauday. Imposible kayo. Mauday nga perting ko ba niya akong dugan sugat pa ka ganina. Mauday niya ang nahitabo niya. Sige dong, ubanitahan ko dong. Pag-ilis dito, matugig ka. Itahon dong, ato ta sa imong amigo dong. Bani ko. Ato na to siya dong, bani ko. Oh, sige lang, sige lang. Sila, Ya, ako sa niya tayo ng lisa niya, ang gilis ko. Alam mo, tundi ka. Ah, sige, lang. Ginoin to. Naman tayo, tabo man kinita ako nga po. Sing, kumusta na Mas Delia, Sing? Hi, boy. Ako ipapahuway sa servants quarter, boy. Uy, maganda niya. Uy, magsige mo. Iglain lang yung puto-puto niya. Kuan pag-boy ka na. Pero may kuno siyang gikulpaan. Na, pinsam sa tayo di kulbaan ana Sing. Ngang iyang bana tuwa, nakigdog sa iyang kabit dito sa ilang kwarto. Sa di maglaing kabuhi, anak. Paita.
Bitaw ko eh. Uy, nabaya kay kong diarrhea ko yung mo sino. Ako parang dahil nakutang sa sitwasyon ng diarrhea. Di ko kahimo anak eh. Aw mo na. Ha? Nauna ha? Siya'y asawa. Pero, kinsa may gidulgan nun ni Dora Mil, di Mao ba? lagi na. Kana si Pauline. Uy, ako di ko kahimo anak ko eh. Abot lang, mamutos tingali ko sa akong mga bistig mo, layas ko. Pero para nako sing no, mas fait baya ang kahimtang ni Dong Ramil. Ano man? Kay ako sing nagtuo mo gyud nga si Dailia, wa gid taon na isa. Unya. Karon pananglitan og matribukar. Tungod kay wa man gyud tinaguan nga magpabiling tinaguan. Mao cute. Unya oroy mo resulta. Mahibaw-an nga si Dailia wa gid ay nahimong sa unsaon man na unya ni Dong Ramil. Nga kagrabe siyang pagpasakit. Ngadto ni Dailia, siyang gipasangil ka makaluluoy taon ni Dailia. Problema na niya goy. Mao lagi. Bitaw. Mas problema sa bahin ni Dong Ramil. Mao nga atangi gyud ninyo. Kay kundi ninyo atangan, di mo mahibaw kung sa'y sunod nga nahitabo. Atangi ninyo ha. Nasugatan ako ang duha ka pulis kanina. Nangita sa gipuy-an ni Lydia. Siya akong tultulan. Mao na nakatultul. Gipangutana naman hinuon ko nga nakailaba ko ni Pinang Delfino. Akong giingnan nga ako. Mao na to ni mo hinunday nga si Leo to si presinto kay kuno nang hold up. Imposible ka na lulay. Ako yun, makamao ko ng trabaho Pero si Bailio, hindi ko katuo nga makahimo si Ana. Mauna do nga magdalita. Ano nasuta ginato kung sa tinuod nga nang hold up siya. Sige daw do. Magdalita. Nabiktima ko sa pagpasangil, sir. Huwag ako magbuhat og sa, sir. Karaang kanso na do. Bugat ang imong gikabangga. Pandama dani mo abogado. Ha? Abogado? Huwag ako yung abogado, sir. Pobre man taon ko. Sir, mahimo bang ako ikasulti si Mrs. Mercader? Ipauli na. Igo na siya ni file o kiha nimo. Kung nihimo ka affidavit nga siya imong biktima. Sir, biktima ko sa pagpasangil nila. Di tinuod ang kaso nga gipasakan nila ako. Do, wag gud kay daganan. Kay mismo ang guard sa Mercader Group of Companies ni testigo batok nimo. Sir, silula na ako. Nabalaka na to. May gisugo na kong pagpahibaw. Kasi ganayan nato yung mga puhan. Harap paghikay sa piyansa. Pan, kung dili kay ka mapiyansahan, basig di na ka makagawas. Hanto di mahuman na ni mong kusay. Sir, wag ko isa, sir. Diyos ko. Nahibaw kang wag ko isa. Kapangit ko. Makasakay ka dahil sa nido. Juan, daghan mong mga ginsikin lang nga rin. Ha? Wala niya. Ano katang rin? At libre halaw sa ko sa plate dito. Hawak. Taon ko kamo mo dito. Wala. Bayo ba sa akong napakarga na ako ganina? Matong dagang gold kita. Sila ko ba eko na pud ay mo do. Naghanap ka sa tabang na mo. Hindi ka among tabangan. Kami mo ni sa tabang. Uy, kaso lula.
sir. Oh, O, mana na nimo inom ang imong tambal o ang imong mga vitamins? o karon ba lang yun? Pag-abot mo, bago naman. Sige, may no. Believe kay ko nimo Miss Abilio. Judy na lang, sir. Oy. Dali ara nimo nakatimaan sa akong apelyido, sir, no? Kalawis Ginoo. Maay man gyapon ako memorya, bisan tiguang nako. Kibaw ka, sir. Dili pa man katiguwang. Kung marihab lang ka, sir, mubalik na ang imong kapiskay. Ligon pa man ka ba? At pastilan, Judy. Kinirag yung akong arthritis. Murag yung diferensya na ko, munang dagdimal. Mun nga, usahay, sakit kayong ilakaw ang akong mga tiil. Tungod ini. Sir, kung salig ka na ko, i-rehab ti ka. Oh, ato lang ko nang i-massage ang imuhang mga tuhod. Matag buntag, og hapon. Unya, herbal lang atong gamiton, sir. Nya, mapalit ko dito sa carbon. Mapalit ko gabon para mo atong gamiton sa pag-massage sa imong mga tuhod. Linduta ng imong una iha. Pastilan, malipay kog maayo kung mabalik ang kapiskay sa akong panglawas. Sige, sir, ha? Ato na yung sugdan, sir. Unyang mga hapon-hapon, sir. Mag-practice ta. Unya ako i-massage ang imong mga tuhod. Basin pa di ay manumbalik ang imong kusog. Oh. Lindot ka ng imong nahuna-hunaan, Judy. O ilho na ko nga dako ay utang buot ako nimo kun imo kong katabangan. Way sa payan. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka